Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana punta mga higala dini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga o sa matarong adlaw apit sa adlaw na karon nga apit sa 7 na karon ni ining bulan sa Marso tuig 2025 mahigala no. So kumusta naman nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiska is Panglawas First Friday karon no. So panahon mga higala sa pagpangumpisal no, parang sa pagdebosyon nato sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Unya karong gabi pod mag-umang sugod na pod ang mga Station of the Cross sa mga parokyano. Kami diri sa kining ayungod sugod na pod mi sa among ginagmay nga Friday recollection no, sa Station of the Cross. Gihimo pod namo in town nga medyo kuan ba recollection type no, recollection type ang amuang kuan, ang amuang kuan diri, ang amo nga Station of the Cross aron po makapamalandong gamay. Station of the Cross and Reflections no, ginagmay po nga mga pulo pamalandong nga higala. Sorry for the word nga gigamit pulo pamalandong kay taga kan magutana among kinaiya nga ingonana nga mga sinultihan ba kulo kaon-kaon, pulo pamalandong, no? Suro-suro-suro yung ginagmay, no? Marabag, dili yung kayo ba, bugat paminahon ba? Pulo pamalandong puta ginagmay, karong Biyernes kay, karman lagi, no? Within, Friday within the kuan naman. Friday within the season of Lent. Nahala, no? May munto na kanaton tanan. No, alita may galas sa tuang kining CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kamuntuhon. No may higala, Maharlika Church Group hits Maharlika Fund over $76.4 million mining loan. No, mao kini ang nahimo usab nga sentimento sa mga kaobispuhan tungod lagi ni ining paggamit sa Maharlika Fund or Maharlika Investment Corporation nga gamiton alang sa nga ipahulam ngadto sa usa ka matud pa mina makilala mining corporation, the local affiliate of Australia-based Celsius Resources Incorporated aron gamiton sa pangmina no. Niingon in town si Bishop Jose Colin Bagaporo, ang presidente sa Caritas Philippines, na unsa na ba hinuon nga instead nga suportaran ang mga industries that promote development and sustainability, the government is channeling resources into extractive projects linked to displacement, deforestation, and human rights abuses no. Imbis kuno nga gamiton ang pondo sa gobyerno aron sa pagpromote og development and sustainability, naunsa na ba hinuon nga gigamit man hinuon sa gobyerno ang resources sa nasod alang sa usa ka proyekto nga makaguba sa kalasangan, makadisplace og mga tawo ug makapangabuso sa katungod sa katawhan. So mao kini karon ang panawagan sa mga kaobispuhan. No, matud pa nila, how can we claim to work for progress when we fund an industry that destroys the resources of God has entrusted to us? No, matud pa ni Bishop Gerardo Almenasa, ang Vice President of Caritas Philippines. So magkaroon no, so Caritas Philippines urge the government to reconsider the investment and prioritize industries that uplift communities without compromising the environment. Mo kini karon ang panawagan sa Caritas Philippines nga unta usbon sa gobyerno ang ilang polisiya nga diin nisuporta naman hinuon sila ni ining mga pangmina nga makadaot sa
kinaiyahan. Mao kini ang panawagan karon sa Caritas Philippines nga matud pa gipanguluhan ni Bishop Jose Colin Bagaporo, ang presidente sa Caritas Philippines, ug ang vice presidente mao si Bishop Almenasa, no? Bishop Almenasa, ang Bishop Gerardo Almenasa, ang vice presidente usab sa Caritas Philippines. Balita mga higala gikan sa Vatican, EU bishops nagkanayon Ukraine's struggle will be decisive for the fate of Europe and the world. No, sa ato pa ang mga kaobispuhan nga nangalagad sa European Union, nagkanayon nga ang Ukraine nga ang paningkamot sa nasod sa Ukraine dako kayong epekto sa dangatan sa Europa ug sa entire ug sa tibuok kalibutan. Mahinumduman nga nabali karon, no, ang suporta sa US tuan na hinuon sila mo suporta sa Russia, no? Unsa may intawong hitabo kini nga instead nga ang suportahan sa US mao ang Ukraine tungod kay mao man lagi ang gisulong ug buot ilugon sa nasod sa Russia, ang nahitabo ang Amerika tua naman hinuon mo suporta sa Russia, no? Mura og napirting pagkabalihag yung mahigala. So muna nga ang mga kaobispuhan sa European Union nanawagan gyud, no, the presidency of the Commission of the Bishops' Conference of the European Union released a statement stressing the importance of continuing to support Ukraine and its people. So, nanawagan ang mga kaobispuhan sa naso sa European Union na unta, no, magtinabangay gyud ang tanan aron nga suportahan gyud ang nasod sa Ukraine ug ang katawhan nga karon nagungaw sa dakong nagungaw sa dako nga na dako kayong kalaglagan tungod lagi ni ining pagbali sa hangin, no, tungod ni Presidente Donald Trump nga ang imbis nga ang Ukraine mo yang suportaran, ang Russia naman hinuon, no, ingon niya, no, mura og pirting pagkabaliha sa kalibutan. Amoy na mo kadto maghigala mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Hala na ato pud ay nga timbayaon og maayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, maayong mudto bishop, no, ato day ampo mahigala, no, ang atong talahurong obispo kay padayon siya karon sa iyahang ipahigayon nga mga pastoral visit, no, ganya mga kaubanan nga mga kaparian, sila si Padre Ligutong, sila si Padre Alar, no, mga daghan kay sila manghigala, no, nga nahimo nga matud pa pastoral visitation team nga nikuyog usab sa talahurong obispo si Padre Igos, no, ang personal secretary usab sa talahurong obispo. Abi no, padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Kumustahon na pud nako labaw sa tanan ang ako ang mga classmate, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis ug si Padre Tonton Arnaiz, no. Kumusta na ako po mga classmates sa Cebu, no, si Father Joseph Anore, si Father Monsignor Tingting Angkahas, si Father Mario Atienza, si Father Joey Belsinya, si Father Rom Narca, si Padre Glenn Banson, si Padre Joey Belsinya, no, ug nga manusab si Father Noel ug si Father Only Rosa Rosso. Oh, yan na, no? Ug nga manusab pa si Father Skeptics. Si Father Skeptics Agravante. Father Kipling Agravante mahigala, no? Lumad nga taga Barili. Yan, no? Okay, ako pong classmate dito sa Maasin Diocese, no, si Padre Dudong Cordobes ug si Father
kining Samuel papa. Hala no, may mudto na kanatong tanan na hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Bino Ariel ta mahigala sa ato nga mga pangutana sa usa ka awit. Dili. Pangutana sa usa ka awit. Bino mahigala no, ari na ta sa ato nga kining mga katikism na ang atong style mahigala paagi na tunig mga pangutana, no? Pangutana. Padre, na ako'y silingan, medyo palahubog ang ilang papa, unya tigulang naraba, ila ra malamang pasipadaan og sulti, no? Ilan ang tubag-tubagon, ilan ang singkasingkahan, di ba sila makasalaana? Of course, nakasala gyud sila. No, bisan patuod kung may rason sila nga nung ingon ni nana ang tinagdan sa ilahang amahan, pero di gyud gihapon wadon ang respeto kay ato gud ang amahan. No, klaro ba? Dili man ta mo ingon nga okay ra na siya, pero bisan tuod kung ingon ni ana kasalawayo ng atong inyong amahan, di gyud ta malimot nga amahan pag gyud naghihapon nato siya. So he deserve our respect. He deserve our respect. Ato gyud gihapon siyang taon. Of course, doon nagay panahon nga ato po siya nga kana bitaw mupadayag putas atong mga gibati, pero ayaw po din tawag pasulabihi nga inyo na lamang singkasingkahan, no? Inyo na po lamang in taon nga kanang singkahan, no? Gamay na lang magkulang inyo na in taong balikason, ayaw, no? Amahan na nimo gabaan pag yun gihapon kana, no? Klaro. So pangutana, makasala ba ta na pader? Kasala mo ana mga anak mo. Bisan pag-unsa ka sa lawayo ng inyong mga ginikanan, still they deserve your respect and devotion. Okay, klaro? Laing pangutana. Nahulog mga higala. Sa usa ka awit. Nahala no, ato day nga timbayaw, no? Ay mayong kay mudto na, no? Believe ko ani ni Father Gitgano, no? Believe ko ni mo, brad, no? Maminaw mo dyan po ko niya sa YouTube na ko makalugar og tanaw. Kinaaman daghan kayo mahigala, no? Malingaw ra po din taon ko ini mga laing relihiyon kay doon na po sila yung mga baruganan. Pero ang ato nagyon nga atong hunaon nga lahi-lahi lang taog pamaagi sa atong pag-express sa ato ang devotion o pagtuo sa Dios. Ayaw gyud pagtuo nga kana dunay monopoly ang Katoliko, doon na po'y monopoly ang laing relihiyon. Wa gyud nagamonopolize. The most important thing is nga magtinahuray ta, no? Klaro. Mong tagaan po doon. Murang bilig ko kayo ni Padre kanang Darwin Gitgano kay ang iyahang pagpakigatubang sa mga laing relihiyon ba nga nagsinggit-singgit na kuan na gyud gihapon siya kana bitaw kalma kayo, no? Okay na, brad, no? Believe ko kayo nimo kay ngano man o kanang ato pong mga iyaha pong mga support groups, no? Ang iyahang team ko believe po ko ni mga taga Bohol nga mga CFD, no? May man po sila si kining brother Makiling, Woodrow Makiling, kamao man po yun sila, no? Pero mas popular gito. Wala man ko ingon ana diri, wa man ko kakita diri sa ato nga ato apod nga mga CFD nga gipang YouTube gyud ba nga nakigharong gyud. Sa ko nang ginaingon, lahi-lahi lang gid tag pamaagi express atong pagtuo og debosyon sa Ginoo. Munang ako lang hangyo sa mga laing relihiyon, no? Dili lang kaaypon mo magpatuyang sa inyong gibati, no? Tagaaypon ninyo og gamayng pagtahod ang among pamaagi sa among pag-express sa among pagtuo. Sa mga mutahod pod ninyo kina maminaw man sa Ginoo gyud ninyo, di man sa tamo ingon nga di mo paminahon sa Ginoo, pero ayaw po mo ingon nga di po may paminahon, no? Kaya ang Ginoo wala man ay pili, no? Maminaw sila ninyo, maminaw po sila namo. Muna nga ingon nga maglalis ta ang Ginoo, wala man ay gipili. So padayon ra mo sa inyong gibati mga brad, no? Mga tagalaing relihiyon, unya mo padayon dapod mo sa amo kay mo masanay amo nga nakabot nga panghuna-huna. Ako di ko makigdebate kay magkabunga-bunga yata. Kaya nga naman ang ako mahigala more on project, more on kana gitawag na to community organizing,
kasal sa mga kuan, magkasal og mga walay kasal, tukod og mga kapilya, mo nang dili kay ko concentrate anang debate. Ang ako ara gyud hangyo ra pud nako sa mga lain relihiyon nga pareho ra lagi ta gituuhan. Ginoo ra gyapon natong gituuhan. Ang managlahi ra nato ang pamaagi ra sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. Naapod mi among pamaagi, naapod mo inyo, nga di lang ta maghukmanay. Klaro ba? Ano man ay ginaingon nga harmonious cohabitation. No, mo baron harmonious cohabitation. Ano, may muto na kanatong tanan pader. Sa namang po na kasi gara mo pangutana da pero sakto ra gyud po na aron ta magka do na tay topic. Unsa may buti pasabot og Henry INRI. Abi no, ang buti pasabot gyud na is Jesus Nazarenos Rex Judaeorum. Okay, kanang ang kining mga Hudiyo ba ni, mga Romanhon, Latin, walay word nga J. No, walay J imbis Jesus. No, o niya Henry Nazarenos Rex Judaeorum. Humila na kanang Judaeorum kaan man tana. Kanang J ba? Judaeorum, Judaeorum. Pero amalagyan na sa letter J, muna nga nahitabo nga ang word nga Henry, usa ka minubo nga pagsulti, initial ba? Jesus Nazarenos Rex Judaeorum. Pasabot na sa in English, Jesus of Nazareth, King of the Jews. Kini siya usa ni kapagbugal-bugal. During their time, pagbugal-bugal gini kay tiaw bago ng hari kas mga Hudiyo nya gipurong-purungan kas mga tunukon nga korona unya gilansang kas krus. Pero in one way or another dunay pagkatinuod, di kay one pagkatinuod gyud kayo, because he is our king who came to save us. He is our king who came to save us from sin and death, and his throne is the cross, and he rules with love and mercy. Jesus is the one true king that we call all to rally behind. Ayan, no? So bugal-bugal ramang ginipon kining Jesus Nazarenos Rex Judaeorum, pero tinuod kini sa mga tao nga nagtuo kaniya. Okay? So daghang salamat ha sa akong ginaingon. Keep up the good work ha, Father Darwin ug mga kaubanan din ha sa kini sila si Brother Paul Aliman ba, no? Brother Paul, no? Alima, no? To care, no? O mga kaubanan nga mga CFD, di na tagbilaran ba ni o talibon? Kay duha man ni ka kuan manghigala, duha man ni ka dioceses ang Bohol. Murag tagbilaran siguro. No, so Father Darwin, padayon ha, kay ako diri padayon na pagug ako ina ako ang ginagmay po din tawag na catechism. Catechism man ni ako dili ra ta makuyawan man ta nang inyo ha kay ti bagod, no? Magpadayganay ta nya kinahanglan magutaan ang mag-research pod kay may mga referensya ba ya. Muna nga salamat ta pud taon ta sa grupo nila ni Father Darwin, no, si Paul Alema o Brother Paul nga migahin gyud sila panahon na. Salamat kay ninyo ha. Keep up the good work. Ako lang gyapon ang inyong higala o magdadaig sa kahanginan. Si Padre Edwin Academia Akab. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.